Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Gisaulog sa simbahan karon ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal na Birhen Maria, lawas o kalag. Ikapila man ang misteryo sa Rosario. Wasan mo kibaw, panagidin mo sa Rosario. Ikalima na sa misteryo sa kalipay. Ah, kamao malagi demo. So, muna, usanay siya ka misteryo nganong ang Birhen Maria lawas o kalag ni sakas langit samtang kita ang kalag mo'y musaka ang lawas mahibilin. Tungod kini sa duha ka basihanan, una ang dogma sa Immaculate Conception nga ang mahal nga Birhen Maria wa matapti sa sala nga panulundon ug naminti niya kini hangtod siya nga misakas langit way buling sa sala. Ikaduha nga gibasihan tungod kay siya inahan sa Dios, Mother of God. Mao nang angayan siyang lawas o kalag dadon ngadto sa langit. Gideklarar kini ni Pope Pius XII pagka 1950 ang pagdeklarar ni ini. Muna ato sang iampo maunta ang matag-usa ka mga Katoliko, mga Kristiyano sama sa mahal nga Birhen Maria. Ato gyung limpyuhan ang atong kaugalingon sa mga sala aron bisan paman og dili ang atong lawas dinhis kalibutan musakas langit, at least ang atong kalag makasaka gyud sa langit. Ug ang atong mga benefactors and donors pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria mahatagan unta sa tanan ilang mga panginahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala. Akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Dios kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa Tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuhi. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, sa niya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga gamhanan nga nagpasaka lawas ug kalag nganha sa himaya sa langit
sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak. Itugot na nga moyo kami nga sa kanunay, magdulong kami sa langit og mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahob, dalugdog, linog ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong talimad-on didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig daw adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing talimad-on nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may pito ka ulo, napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na mga anak aron tukbon niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit gayod kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiw ang babae ngadto sa kamingawan diin ang Dios nagandam kaniya og dapit ug didto atimanon siya sulod sa 1,200 ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihingin lana gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nakabarug ang rayna diha sa imong tuog. Dinayanan o bulawan. Nakabarug ang rayna diha sa imong tuog. Dinayanan o ang rayna nakapahiluna sa imong tuo diha sa bulawan sa ofer. Pamati o anak nga babayi ug tan-awa. Kalinti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo. Dinayanan o bulawan.
sa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag. Kay siya man ang imong Ginoo, kidala sila sa sulod uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuon. Dinayanan o bulawan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag-usa anaa sa iyang husto nga dapit, si Kristo mao'y una sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo, inig abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan sa ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, "Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano ka ha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak.
bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga tulo ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Maria, sama nato, gihimo sa Ginoo, diha sa sabakan sa usa ka inahan. Apan kay ang Ginoo, doon na magina siya gitawag o universal knowledge, past, present, and future. Nahitabo man ang gitawag o failure sa unang mga tao nga iyang gitukod o iyang gihimo, nakasala man, iya sang gibuhat si Maria nga limpyo, huay buling sa sala, aron pamasin nga mabuntog niya ang sala nga maoy ni ulipon sa mga tao tungod sa sala nga gibuhat ni Eva, ang unang babae nga ming uyon basyawa. Nya tungod aning maong pag-andam sa Ginoo niya, si Maria gitagaan o itawag na to protection nga dili masudlan sa original sin. Pero dili ni assurance nga si Maria dili makasala sa iyang pag puyo aning kalibutan kay puno baya ni sa tentasyon. Pero si Maria duna sa siya'y extraordinary effort nga gibuhat samtang nagtubo siya og nahimong hingkod nga tao. Unsa may iyang effort, sigigid siya'y higugma sa pulong sa Ginoo. Mao nay first effort ni Maria. Ikaduha, related sa paghigugmas pulong sa Ginoo, nagpakasulugoon siya sa Ginoo. Ana, gilingi ay mong tupad, ing nakining duha na ana nimo, nahigugma kas pulong sa Ginoo, niya magpakasulugoon kas Ginoo. Ana, kung naana ni natong duha, kining duha, murag 75% sud na tas langit. Oh. Pero dili pa na siya perfect. 75% pa na. Ang ikatulo na gibuhat ni Maria,
mao ang pag-antos aron dili makasala. Antos ba? Gihigugma niya ang pag-antos. Ngunay, para nako nindot kaysunan ka itong antosa niya, mao iyang pagkamablos, gasuka-suka pati nga lito, ni baktas og perting layua, aron mo alagad sa iyang igagaw nga si Isabel nga namabdos nga tiguwang na kayo. Antos to eh. Nga unom kabuwan siya dito, unom autolo siya kabuwan dito. Di ni dako-dako na gitong iyang tiyan na to. Uli pa siya balik nga to sa ila, perting layua. Mga 100 kuno to, 91 miles. Sinang ka na lakaw na nimo, mga hapit na mo 250 ka kuan siguro kilometro ikaw mo kuno ilakaw kuno anabi nya mabdos ka wa pagyugay kuyog wa man tumo kuyog si Jose mao bitang paguli ni Maria ngadto sa Nazaret ni uli man siya sa ila silingan man na sila si Jose di pa man sila adto bana o asawa uy ni dako mang tiya ni Maria. Niingon de so singanom nang imong tiyan Mary ni dako mana. Uya banto sila sinayura naman. Ingos Maria, lalang ni Espiritu Santo. Si Jose nagduda gyud na kadtong iyang paglakaw mga tulo ka buwan do na ginahitabo ato. Siya ra gumusas dan, basigi rape siya didto o nakita ba siya uyab nga samtang nagkuyog-kuyog dan, di ba kanang pagpanguyab anak man nang kuyog-kuyog no? Nang kuyogan ka ba? Sa una baile nya. Kuyogan dayon hato de nga dos balay ah matukangan dayon unsa na kanang perting layo ah kana ganing pila lang ka metros kuyogan nimo ihatod-hatod ma hibaw-an na mag kinsaingan pilay edad nabay uyab wa ana ba unsa kang graduha sa mo ta tong pila ka miles pila ka adlaw tong lakaw ato nagduda gi susi kani do na gininahitabo mao tong nihilom ta siyag lakaw. Pero si Maria nagpabiling putli. Mao tong waragid siya. Iyara sa tong giantos nga gidudahan siyang Jose ang pag-antos. Sige, lingay mong tupad. Ang nanahigugma ka ng pag-antos o sige kagreklamo. Patay ka niya. Nya dayon og nanakaaning pag-antos 90% sod na kaslangit. So, unsa tong una, higog mas pulong, sulugoon kas Ginoo, niya mo antos. 90% langit na ka. 10% na laykuwang. Unsa may 10%? Para rin na ako, ha? Hindi ni siya tinood ng percent-percent. Commerce, magugko, niya. Banker, pag yun hilig, mamaya ng percentage-percentage. Unsa may 10% nga remaining? Bawo mo kunsa? Awagin mo kay bawo kay ako ra may gahimo-himo sa dani. Ang paghigugma sa makasasala. Naamang yung mga makasasala sa tong palibot. Matud pas unang pagbasa, ang dragon ba nag-atang sa pagtukob sa bata nga ianak sa babae. Nya kining dragon mao ni ang yawa kanang yawa mao nay tinubdan sa sala ang pagbuntog sa sala dili pinaagi sa atong pagpakig-away sa yawa ang gigamit ni Maria og ni Jesus mao ang paghigugma sa makasasala og para nako mao na ni ang final test kung balaan ba ta o dili. Kay ang tao nga balaan di gina matakdan sa sala sa iyang isig katao. Pero matakdan ganita kana buangon sa dieta. Oh, padang literal tamparuson imong naong. Suko ka dili. Eh, pangutan na imong tupad. Suko ka, tamparuson imong naong. Oh, suko gani ka, awa na. Takda na ka, patay ka diya. Muna, si Jesus, ang iyang gitudlo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas.
ay yung kasuko aron di ka matakdan sa iyang sala. Unsa may mitakod nimo? Ang lagom, nalagom man imong naom. Ang epekto ra sa iyang sala, pero di ka matakdan sa sala. So kumagon ka, lobo imong ipon. Ayaw yung bahos. Matod pa ni Kristo, dili ni an eye for an eye, a tooth for a tooth. Unsa man? Love your enemies. Na iyang tudlo. Kisa may gatudlo ni Jesus, ani, nga si Jesus niagi man to pagkabata, doon na gito siya ay teacher. Kinsa man, ang iyang human teacher mao si Maria. Kay si Maria, nakakatunaan ng love your enemies. Una diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, makasasala, banhaon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo, ang way sala. Nganong way sala si Kristo? Una, nahigugma sa pulong sa Dios kay siya man ang pulong nahimong sulugoon sa Amahan, nagantos og nahigugma sa mga makasasala. Hiusa gid sila si Maria. Unya kay ang gigamit ni Jesus nga lawas, iya man tong hinuwaman gikan sa lawas ni Maria, lisod sa gayog ang nagpahuwam dili san maadto dito. Ang nanghuwam gani, gida mangi niyang iyang hinuwaman dito sa langit, hinuwaman raman to niya God. Naumol man to siya diri, sato pa dito gito nagsugod ang iyang flesh and bones ni Jesus. Gida man niya nga to sa langit, ang iya sang gihuwaman, kay naka-perfect man sa hangtod, hangtod sa katapusan, gida sa nga to sa langit. Kining assumption, ang pagpasaka ni Maria sa langit, dili ni gahom ni Maria, kung dili gahom sa Ginoo. Kana bang gipasaka siya sa langit? Di siya kamaong musakag langit si Maria. Wasan siya gahom sa pagsaka ngadto sa langit on her own. Pero ang iyang part sa iyang lawas nga mao si Jesus, dito na mas langit, mura siya gisuyop ba? Assume. Assumption. Gi-assume. Gisuyop. Ito naman dito. Nya kining ato rong unod, kining ato mga unod, diin man nina to gihuwaman. Ha? Mabot lang ninyo, diin na nyo gihuwaman. Gikan sa ni, sa unod ni Adan. Katong unod ni Adan ba? So, mo ni, ang atong lawas, di ginimusakag langit. Nga naman, ang unod ni Adan na takdan man sa original sin. Kay mo muntoy gasugod og himo og sin. Muna, nisod na to ang sala. Muna, madugta gining atong lawas. Pero, dili na ron rason na ang atong lawas tungod kay naisala or makasasala, ang atong kalag dili makaipsot gikan ni ining maong gitawag na to bilangguan. Unsa na may makapasuyop na to ang atos langit, tungod sa sakramento nga gibili ni Kristo nga mao ang bunyag na himo sa tang liwat ni Maria, nang huwam ta sa kaputli ni Maria ug ni Jesus. So karon ang atong kalag ni agi sad og kaputli nga wa na gyoy mansa sa sala. Nya kun atong higugmaon ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga sugo atong sundon kay muratag sulugoon niya muantos puta muhigugma putas atong isig ka makasasala, kinis ang atong kalag ni kamatay na to anytime mo agto sa nigritsos langit kay nakahuwang naman tas kaputli sa kalag sa espiritu ni Maria og ni Jesus. Ang atong lawas wala na siya mahimong murag dominante ba nga ini kamatay na to, ang kalag na to mudritso giday nga to sa impirno, musaka na niglangit. Nahilingi ay mong tupad ing na
Siguro nakangusaka sa langit. Katurang upat. Upat ragid ka. Para nako basic test. Nahigugma bakas pulong sa Ginoo? Sama ng pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kun kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Nahigugma ka na. Wa? Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na kinigbawia. Higugma mo na. Ano mamong di mamumutingog? Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Higugma mo na. Awa na. Patay na tani. Nabitay asawa ba? Siya pa der, gisunod gina na kong imong giingon nga tolerance sa akong bana. Akong bana, adi ka ig cellphone. Sobra naman duha ka tuig na kong tolerance pa der, wa man gid mausap. Ni grabe naman noon. Unsa man pa der, dili man epektibo ning imong tolerance. Nako, di man ko na tolerance nga imo na lang siyang pasagdan. Ang pasabot sa imong tolerance, out of love. Out of love ah. Pasabot, ang imong bana nga nagsigig, o anak ba na nimo, sigig duwag cellphone, unsa may imong gibati, unsa may imong gibati, isip na higugma niya, niya siya, gasigi na lang gina ng cellphone, unsa may imong gibati, nalipay ka o naguol? Ha? Kamu ba, o ang inyong bana, o imong asawa, imong anak, hapit na lang, way buhaton, sige na lang yung cellphone. Ang sa may mong batiyon? Mag-uol. Karon, tolerance, pasabot, imo siyang tugutan na magsige ang cellphone, pero kay nahigugma man kaniya, imo sa siyang istoryahan sa imong gibati. Mayingon sa kaniya, sa imong gibuhat karundong no nga, tanaw na ko nimo, pagmata nimo mga alas 6, karon alas 8 na alas gabi eh, hapit talaga yun, sige na lang yung kag-cellphone, muundang rakag mukaon, niya, cellphone na saan? Naluoy kay ko nimo, o naguol kong nagtanaw nimo. Ah, niya mo singhag mo, gul-gul ka rin, buang, kailamanta dire, hilom. Ay na lang sa sumpay. Tolerance, God. Tolerance. Pero i-express po ang imong kahingawa o gibati niya. Maunay tinood nga, di ba si Jesus, tanaw siya sa Jerusalem, nihilak siya, niagas iyang luha. Isa ka, gusto unta kong mugakos nimo, apan dili mang kamusugot, hapit na mo abot, na ikaw likusan sa mga kaaway o patyon, kay wa ka mudawat sa akong pagbisita nimo. Si Maria, pagbisita niya ni Isabel sa atong ebanghelyo, gidawat dayon siya kay ang kasing-kasing ni Isabel, grabe man sad ka Diyos nun. Motong nangalipay silang duha, wa man mo dawat ang katauhan sa Israel, nihilak si Jesus. Si Maria sad, naghilak po siya. Kay, ako, inyo magidunta ning manluluwas, inyo manoong gipatay. Muna, nga konsundo na to si Maria, unsa may mahitabo, makaila dayon tas Ginoo. At anawas Maria, pag-ingong yung Isabel, pagkabulahan ni mo. Wa, kakita si Maria sa iyang kabulahan, oy, ang iyang gitanaw ang Ginoo. Ingon din siya, tawgon ko nga bulahan, tungod sa Dios nga akong magbubuhat, nga nagtanaw sa iyang ubos na sulugoon. Pasabot di ay, ang iyang pagkasulugoon mo'y nakapahimo niyang bulahan. Ako bitaw, struggle biya ni nako, kay magsige magunag-ingon ang uban. Father, sus, gilgiga gini mo, Father. Grabihan ni mo mubaligyag slat, halin man dayo. Imo kong kumbinto, kadakuan ang imong gitukod, mo ginaroy imong, ang say tawag ani, legacy. Kay, sunang kadakuan na. Imong gitukod, tungod lang anang imong slat-slat.
Ana ba? Nakuha pa mo sa namahuman. O may siguro mahurot ba ni kahalis? Di, oy, kusuking halin pa dito. Ngilngig yung kaya ka. Usahay ba yan mo? Ingon ba ako? Ako na good ni. Muana ba ako usahay? Parehan sa dinyo ba? Kaya mga buangon man sa mo. Mga konsag ko. Ako na good ni. Pero inig-abot na nako in my private moment. Makig-istorya na ko sa Ginoo. Muingon dayon ko, Lord, nganong imo maning gihimo? Kinsa ragod in taon ko? Kargador sa una dito sa kahugan. Sige lang kong panglitag atong mga langgam. Di man gani ko kamaong mamaligya o mangga. Bisag saging pabaligyaon kong mama. Mauaw man gani kong muhagad o baligya. Kapila na ko di atim o pamaligya o mga butang kay para akong i... Ano bang ikuan sa kanang igaston ta sa akong pag-eskwela? Mauaw kikuan ng pabaligya. Pero nga nung karun, baga namang kikugnao mamaligya aning slat. Ingon din Ginoo, ako nang gipabaga tungod kay gusto kong mahimo kang agianan sa grasya. Muna para sa simbahan. Muna ayaw yung pangangkon ana. Muna maingon radyo ko, anytime kwaon is Ginoo, mawagtang ragin eh. Anytime. Kwaon niya, wagtang gini. Mahibong lang mo ugma, din adyo ko mamaligyang slat. Kaya wak na kusugu as Ginoo. Kay dili ni ako, iyan is Ginoo. Ug magpabaga ko, muantos ko, para sa Ginoo. Ngayon sa may resulta, na ay mga kabulahanan. Nipis ka, gamay ra kayo ni nga tipik sa kabulahanan na naangko ni Maria. Pero may na lang, ug makahimo taani. Sige, lingiay mong tupad. Yung na mamaligya sa tagslat. Yung na. Pakauaw sa tagbaligyag slat. Nay, akong naistorya. Yung siya, padir, kada adlaw, sobrang na usa kagatos akong pasahan na nang imong humili. Nang naasa YouTube. Kada adlaw, kikas buntag, ngatos gabi, ako ginang paminaon. Imong mga wali diha, imong mga misan, ako ngingiga, good nimo. Yung ganyan siya, napagin mo, ingon ako, padir, nindot lagi na yung humili ha. Ako na yung inon, palit og slat ha. Namaligya ako nung siyag slat. Palit sa siyag slat. Sige sa siyag maligyag slat. Nakusus, ug ang tanan nga naminaw nako, ug ang tanang parishioners, parihas nimo, dugay na kayo nahurot ng atong slat. Ay, ana. Waman mo i-reaksyon nun. Nga na lang eh. Nga naman, ambot lang. Bitaw. Sunod lagi tas Ginoo, sama ni Maria. Og atong makabot ang pagsulod sa langit kay tua na siya dito ang atong inahan, ang atong gigikanan sa Diyos noon nga kinabuhi, tua na dito og ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Munang kita makasulod sa ta kung musunod ta sa ilasang kinaiya. Mahigugma sa pulong sa Diyos, mahimong sulugoon sa Diyos. Sa to'y ikatulo, muantos o ang katapusan, mahigog mata sa atong isig ka makasasala. Sige, manindog na ta mga langitonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ningsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw, sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Maria midanag nga dakong ilhanan sa simbahan sa kaluwasan, busa uban kaniya, pinaagi kaniya, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan og muingon,
Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang mga Kristuhanon, makakaplag o kahiusahan, alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom diha sa himaya nga naangkon ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo aron magsadya uban sa atong mahal nga inahan og sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, among gipadangat nganha kanimo ang mga pag-ampo tinabangan sa mahal nga Birhen Maria ang among inahan. Dawata kini kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig pagbaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasulatan sa tibuok niya santos na simbahan. Ang halad sa among pag-alagad, mahidangat unta diha kanimo Ginoo, sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nagipasaka nganha sa langit ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Agay batar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay karong adlawa gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios nga maoy sinugdanan ug larawan
sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa niining kalibutan. Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakataw sa imong anak nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug busa, uban sa mga anghel, nagaday kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Osana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Kristo na banhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesu Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, my God.
Magampo kita, tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento Ginoo pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga gipasaka sa langit. Mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsaka sa langit. Mahitabo ra ni kun ato sang sundon ang mga gibuhat ni Maria, ang paghigugma sa pulong, ang pagpakasulugoon sa Dios, ang pag-antos kanunay aron makalikay sa sala, o ang paghigugma sa atong isig kamakasasala. Nya ang akong report sa atong slots update. Ugma na lang nako buhaton kay ato pang i-integrate ang ato mga online na banking na dawat. Padayon lang ta sa pagpalit sa ato mga slots. Padayon sad ta sa pagsuporta sa atong YouTube channel. I-share, i-view, i-share, i-like, og i-subscribe. Haron na atay daghang grasya ngay kapaambit sa atong isig kataw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Mahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.